Nangandam na ang mga supporter lakip otoridad sa prayer rally alang kang kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga ipaygayon sa iyang birthday karong Marso 28 sa nagkalain-laing lugar sa nasod ug abroad. Atong saro ng detalye sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, doon na sa mga Filipino abroad nga musalmot sa maong prayer rally aron na ipakita ang suporta sa kanhi Pangulo. Samtang dinhi sa Davao Region, ang Police Regional Office 11 ginaandam na ang ilahang security plan aron masiguro ang hapsay ug malinawon ang ipahigayon nga prayer rally. Ngandam na ang mga supporters ni former President Rodrigo Duterte sa New Jersey sa Amerika alang sa gitawag nga Tatay Digong at 80 prayer rally karong Marso 28. Adlaw natawhan sa kanhi Pangulo. Ipahigayon kini sa Times Square sa New York, March 27 pa kini sa Amerika. Gani, ilan ang giandam ang suoton nga FPRRD shirt. Sa birthday ni sa March 28 pero sa amon din 27. Ang Filipino-US citizen nga si Claire Maligmat mutambong sab sa prayer rally. Have a lot of improvements, peace and order. They have a lot of good things. He did it. Ang kanhi Pangulo anaa na sa The Hague, Netherlands, kinsa nagatubang sa reklamong crimes against humanity sa International Criminal Court. Doon na sa ipaygayong prayer rally sa laing-laing lugar sa nasod, lakip ang Davao Region. Butang nga gipangandaman sa Police Regional Office 11. Sa karon ang kumpirmado nga lugar sa rehiyon, di ipahigayon ang rally mao ang Tagum City sa Davao del Norte, Bansalan ug Digos City sa Davao del Sur, Mati City sa Davao Oriental ug Davao City. Na kung marami, meron naman tayong standby forces. May na-deploy na uniform personnel. Meron din naman kaming covered security preparations na nagmumonitor din na walang magsasabotage during sa rally, na magiging safe and secure lahat ng mga participants sa rallies. Gihangyo sa PRO 11 ang organizers ug mga partisipante ang koordinasyon sa kapulisan kalabot sa ipahigayong rally. First organizers, kung meron silang mga security concern, ipaabot agad sa respective na mga COPs or station commanders kung asa nila i-held ang mga rallies para na proper coordination. Mga participants, kung naay maglabay ng mga sakyanan o mga tao nga dili sila gusto mag-attend sa rally, dili lang pud nila pugson, and then peacefully lang nila ikandak or singgit diha sa mga kadalanan kung unsa ilang gusto ipaabot. Una pa man ang March 28. May mag-aapi ang mamatay ng dahil sa'yo. Nagtapok ang mga Filipino sa Kings Park sa Perth, Western Australia aron napakita ang suporta alang kang kanhi Pangulong Duterte. Sara, wala pa'y estimated ihap sa mga participants, pero sumala sa PRO 11 nga doon na sila yung mga standby forces nga i-deploy sa mga lugar kung asa ipaygayon ang prayer rally aron masiguro nga hapsay ug malinawon kini nga ipaygayon. Sara. Okay, daghang salamat, John D. Esteban.